Play was called. Handoff from Montrez. Elevate. Shoot. Blast. That tied it. Lo, love, tawag lay ka. Asa ka ron? Diba Valentine's Day man ron? Wala na kay plano makig-date na ko. Wala kay plano mo suroy sa balay. Wala biyay tao ron. Ay, di ay no. Karon man itong Valentine's Day di ay. Sige. Mo anak na ko lang. Padaw na ko. Watas ako kadiyot ha. Sige love. Ayo, love. Ayo, love. Ayo. Ako man ni tao nga ni gipaari ko may tao hinuon. Love. Nana ko diri sa inyo nga ba? Wala lagi tao. Ay, nani ka sa mua? Oo, anak bitaw ko nimo walay tao din ha. Nam ko nga ni sa ilang auntie nako. Kay klaro di ay. Ay, arian na lang ko lang. Ani na lang ta mag-date. Sige, mo anak nako. Kay klaro nimo eh. 5 hours later. Kadugay ba atong tawhana, uy? Ganihara ni gikan niya, wala pa. Love. Lo, love. Asa naman ka? Anak ka ganiha nga, padung na kanya, wak ka malagi ka naabot ron. Una anak ko diri dapit sa may pahog, grabiha ka traffic pud nga ni dapita, uy. Pagtarong diha love ha, Valentine's piya ron, dapat mag-date jud ta. Lagi. Tisa unsam day imong gusto nga atong buhaton karon Valentine's Day ay? Ganahan unta ko love nga kanang kuan, mag-movie date ta. Pagdali na dira love, kailan taon taning salida nga kuan, kining the legal wife. Nindot piya ni, I'm sure ganahan pud ka. Sige love, what's ka diot? 20 minutes later. Ay, love, may ganin, abot na kasi lingkod nga rin. Dali, bago pag yun nagsugod ng salida. Ay, tantaon tani, dali, nindot. The legal wife. Kana love, mo na si Nicole. Mo na ang kapit ni Adrian diha. Nya, kana si Adrian, dako kay nang minyo ng amawa na nangabit jud. Unya kana tigid si Nicole. This friend na siyang asawa, si Monica. Tanawa gud na og, biga-biga gyud. Tanawa lang naghalo ka mga minatay kalambi namang gyud. Tanawa tanawa. Mas gusto mo pa magkape? Kape o ako? Sus, kung ako, ilaron ko. Na, mapatay yun na ako. Hello, Monica, napatawag ka. Bradley, hi. Naku, pasensya ka na ha. Kasi, hindi ko kasi makontak si Adrian. Kasama ba kayo? Oo, nandito. Kasama ko tabi ko. Na, utro sa ding tawhana eh. Labanan sa niya yung amigo. Ikaw, love. Bantay na imong mga barkada ha. Basta talaga? tabun-tabunan ka na ha. Na, makakapag hindi ka love. O walang jug ka. Ay, umalis pala. Pinabili ko ng beer. Oo. Kana, sige, bubuha na. Sus, ako pa lang anay. Ikaw lang, nakakabit na. Patay ko na po. Siguro, kamu doon ha, mapatay siguro kami. Basta nakakabit. Nganong nahilo man ka, love? Tinuod no, nakakabit no? Tinuod no? Isa man, halo ko nung nga ba sa wala ako? Pagtarong nga rala ba? Pagtarong, gitarong, biya tikag dala ha? Isa man, ha? Binuangan ko nimo? Gitarong, biya tikag dala ha? Sabihan ako nimong tanan ha? Ako nakakabit. Animal ka lang, animal ka. Ha? Sabot ta ganiha nga igura mo lang tawag sa lida ha. Wata nagsabot nga imo nang i-apply atong gilantaw sa atong relasyon. A few moments later. Di na gyud magsilbi na sa kuha imo ang pagkasilusa. Grabe, sa na lang imo imong issue. Ultimo ka ng paglantaw sa lida imong i-relate sa atong relasyon. Grabe, di na jud ko malipay ani.
May pag-ato ni hunungon. Wala ka nalipay? Unya ako. Si tanaw mo nako. Grabe na kayo kasakit ako nadawat diha nimo. Sakto na ha, sakto na. Mao man kayo mong gusto. Sige, magbuwag ta. Adlukon. Ay ko gagita. Buwag di ay. Buwag ta. Bawa dire. Patignaw. Saba diha. Parihara tagnaong. A few moments later. Masaya. Ako nihatag ang tanan niya. Para katulang magbuwag mi. Lago tayo, sumakit ang ulo ko. Saridol, saridol, saridol. Kalimutan na gid ako tawana din na jud ko. Move on ako, mag-move on na jud ko. Hindi na ko gusto masakitan pa din ako mutuo atong mga istorya niya. Hindi na jud ko mag-istorya ni Tawhan. Lago tayo, sumakit ang ulo ko. Saridol, saridol, saridol. Mag-imbot ta niya YouTube. The next morning. Kapag kagnaong nanawag pang amaw. Huwag mo tubagon ko na. Bahala ka nga rin tawag-tawag ka. Di man tubagon eh. Di na ako magpadani mo. Di na ako magpatik ni mo. Manawag pa man siya eh. Bahala ka. Di ka tubagon. Sakit kayo mong ibuwan sa kuha. Hinadyo ko makigistorya ni mo. Mag-move on ako. Bahala ka nga na. Hindi ko na tubagon yung tawag. Sus, di good. Last na lang basta di lagi nimo tubagon, awalan ka. What's man? Hello, love. Kuwang pa ba yung gibuhat na ko? Sakit kas na na, sakit kayo. Pero manawag man ka. Ha? Pagkakagnaw. Ay, nagtawag-tawag na ko ha. Kalimtan natin ka, nag-move on ako. Wala ko'y pakini mo. Di na ako madahan yung mga atik. Kanay mo mga istorya-istorya nga way klaro, bahala ka. Ato na lang sa ubang babae, ha? Ato na lang. Di kalimtan natin ka. Di na ako madahan yung mga istorya, mga baka. Wala na. Wala na yun. Humanata, tapos na. Ha? Di kalimtan na, move on ako. Move on ako nimo. Sa? Makikistorya ka na ako? Bakit hindi ay? Ha? Salita na ni Manny. Kabaga biya ni Bugnaong no, imo kong gipasakitan niya karon. Asam de karon? Ganahan siya makikita nako? Wala raman, naarang nga rin sa amo tanaog salida. Asaman ta. O sige. Wala ra mag-ilis ako. Arion ko nimo. Lagi uy. Mingaw pag ko nimo. Sorry na. Lagi ko. Ngaraki ka ba? Lagi. I love you po. Lagi. Sige na, magbalik na ta. Buat kuning bunga niya. I love you. Ako'y marupok sa
pag-ibig. Lalo na kapag sa kung ka nakatiti. Ang hirap labanan ng